Hi guys, masong adlaw ninyo tanan guys. Kami na pod ni Kinan Kimburato vlog. Karon guys, mag-open na mi daris box. Hala, mag-unbox na mi. Unboxing karon. Hala, excited na ka Kin? Ha? Kau ya? Ha? Jang raman mo to. Gapon na sila guys, arang excited ra. Magsikim Kim di Kim. Excited na ka bebe? Ha? Excited na ba ka? Pasensya na mo guys kay si Kim giubo kay nadamag hapon na piang sa panipahilot ron. Taod naghamana madalig unbox. Pasensya na mo mag-ubos Kim. Mao nakandag na sa isang piang ano ba ni? Panuhot siguro. Na guys mag-unbox na mi. Nuko kay hapon ra ban. Kinsa mag-unbox ma? Kita. Hapon na sila na excited sa box pag abot. Salamat ka Jote. Mayat ang tanawon din guys. So kaning so guys, excited na ka mga chikiting. Grabe ka excited ikaw kinagabi. Gapo naman excited guys, gikan dai nini Ate Josephine from Texas. Salamat ka Jote. Ala, grabe ka sa namang kulbaag hapon pag-abot. Pag sa nang kuilawag hanila ko ni kuan. Abot daris. Abot lang Lagi. Ala, kinaunhan ka dyan namang pag-unbox guys. Kinaunhan po na mga kadawat o gingani. Kino? Taon na guys, pangandoy ratong kin yung mga dawat o ngari. Karon na tuman na jud. Tuman na jud ilang pangandoy yung mga dawat ni ngani. For the first time, salamat ka jo Ate Josephine. Thank you so much. Kaya nga. Ano yan? Yan. Ko ana. Kasaring tangan di man na malibot guys kay bugat. Kasi man tujuk kay damis lipat. Dara man dari itong kuskat tri kay kung milain ka. Unbox kan. Tangan ma. Okay sa. Sige. Nakitang mo. Di man makuan. Kutsilyo unta paano? Kasan ko ano. Salamat ka Jote, arang gasang lipad sa masikitin. First time pa ko na kayo. For the first time. Talagi na ko sa kay mga sagad ni Bi, na kay tigi na ni Bi. Napi baki. Ano, napi baki ti. Tilan, tao naman eh. Pwede na po. Ay dinosaur. Salamat ka Ate Josephine. Guys, kaya mo sa nga hiwa lang dari guys. Sabi sa day Ilian. Yan. Sa. Pag-i-excite naman. Lagi ado maligapos ng ilang baki na ni. Hindi ka gawas ang bakit-tiki. Hindi ka gawas bakit-tiki. Sibig sa mo kay kutsilyo, sa mga samad ta. May abridor. Sasawa sa iya. Bugnawa sila oh. Bugnaw basig na freezer na ni ipadang ate. Bugnawa din mo. Matay sa susa. Ano ka? Ano ba ni? Bugnawa din. Oh, kagwang na di pataka maum. Ado sa gapos eh. Sasawa sa iya. Hiwa. Kanidi ay na. Okay. Masakit di mga sabos ng butik mo mo. Sige, tabangi ko nito pangtang. Kalau mga pangtang ni. Kung batikin. Sabi? Masa? Sa kahiwaan rin. Maigo yung kamot ha. Masa yan? Tangan niya ni. Ano? Lagi na ko. Kada pa dari mo. Kanang uban. Kumbuan. That's it. Ajo-ajo. Hindi ka buhig mo ko. Gado-ado ko nung gapos eh. Buhig baki. Sige. Sige natin. Lan, sana ka. Ni! Na. Lan, ko. Lan. Sa. Gusto ko matanaw. Gado-ado gapos eh. Hindi makabuhi ka saya. Kabuhig tiki. Di pa dari mo diya. Ano pa pitas? La. Hello? Sibig sakin. Sige. Laka. Oh. Excited na ba mo? Wow! La, loko. No! La. Ano ka naman nito? Nasa atin Nama? Ala. Excited na bigla. So, Bi, excited na ka, Bi? Ala. Baki! Ay! Sige na. Bi? Ala. Puta, sakay. Ala, silupin. Naroon nakita silupin. Ala, nakita din silupin. Ala, loko. Ala, wow! Grabe yung naghana. Ginoo ko. Ala.
kao. Wow, ranganay. Wala gina ko pero naghanang kao. Pila ka bukaw bi? Duhatir no. Wow. Bi pili. Dati di kao dia. Hala. Karon na. Kita mas kinkis ang sanina. Hala dati. Ya, ting batang dari guys. Batang dari. Hello, sabi. Happy na sa akin. What's this? Happy no putson. Nina. Ba't tanawa sa tanawon? May dati sa Pabu buti ni Bi. Pabu. Ha? Wag. Pagkakasa, pupunta ka lang. Pabu na siguro ni. Ha? Pabu ni Ti. Di na yung papawag tug na na. Di na tara ng bukad. Ja, hala, di arang kabyo nga bag. Hala. Ha? Favorite ko na lang bag. Hala, Ti. Hala, arang kabyo ka bag. Ginoo ko. Hala, pastilan. Labangan. Tagpa di sabi. Sa arang dasara pa dyan nakapasok. Kaya na ito, mga sanila. Na, jacket. Wow, warga nice ka drawing. Hala, Ti. Hala, sana all. Grabe. Nice ka jacket. Dapat. Wow, mga t-shirt. Sabon, hala ka man. Sama ni. Sabon, dalaw na. Hala, sama ni, Ti. Hala. Sama ni, Ti. Isa. Kasang liliin. Sa alama. Kasang liliin. Hani ni. Hani man ni. Hala, pahumuta. Humuta ka, Adzo. Hala, ginawa ko. Perfume. Humuta ka. Silanan pa nga ni arang na humuta. Samot na rin sud. Pastilan. Salamat sa Adzo, Ti. Grabe. Humuta, Bi. Alate, humuta ka, Adzo. Nuko. Nakimutang dari. Kada pa. Hala, guys. Ay arang naghanang sabon. Hala, gadoy maputi. Nagazin mi dani. Day, maputi na sa karani, Day. Puti na ko na na. Sinsya na mo guys, ka nag-ububos kim-kim. Mapi ang hapon. Wow! Alar, ganoy, sub t-shirt. Wow, sakto ko din mo. Kuya, masakto na ni mo, no? Ano, sakto, di ko. Kala mo sabon mo ha? Dadapi sabon, grabing daghana ka azo. Kilan, di mo. Alati, ranahan ng sabon. Mga puti na gadun mi dani. Banakon. Diya. Ala, grabing sabon pa imo ga. Dab pa more. Hindi ako ibitayanan White. mo. Dati, harang gadun daghana. Ma, napibitayanan dali. Sa ating pangutang dari kita ng sabon. Dapat ma, konti mong bag ma. Ala, grabing ka nice agbang. Wow. Ay, banakon ko. Be, kata be. Nice kadubag ni ate. Wow, sana all. Original budget. Dati, salamat ka, Azuti. Wow. Kabag na dito lahat eh. Ani ma? Kabag na dito Kanang kadari ma? Salamat ka, Azuti. Maganang Nice. Panit sa buhag dyan. Panit yung nasa buha dyan. Ano yun sa manit? Sama ni, ito pa. Netang tanawon. What's this? Wow! T-shirt para sa mga... Kasi makasigo na ni. Kuya! Kuya or papa? Kuya. Okay. Kani. This one. Mani. Pantalon. Wow, pantalon. Kasi makasigo na ni. Parang Papa. Skinny fit. Papa na. Ikot ma. Kani. Sunod. Okay. Sunod. Mabukada pa siya. Karisunod. Hala, di bag. Wow, nalapis lingbag. Lati, nice ka, Adzo. Abagay. Look! Amon sa sud. Hala, Kuya, wala din. sud. Mo ni giingon ti. Sa mo ni ate. On kanang na ay. Ano ni? Bang or sa ni ate? Ngit magkalit, Queen. Ha? Ngit-ngit. Kalit. Pastilan guys, sa kamong kamera nang ngit-ngit pod. Pastilan, gala mo pod. Hala guys, tay mong kuan. Power sa ingana ni. Mau baniti power bank. Oo na. Mau ni, hala ti di ara ti di ah. Salamat ka jo ti di ah. Nanagazud ko'y gamiton, di nagazud ko magsigig. Dagandagan na to sa auntie. Kaya tani para kay guys. Kaya slide siguro na mo tantang ate yung daghan ni. Kasi pa namin mga cord. Isa. Hala, grabe na din. Makampatanin. Madutlan. Cam na kinahimdot lang. Hindi madutlan. Hala na yung mga gloves. Kung tagira. Isa. Oh, discount. Vlog.
Glove. Kasi nga na to, katong power bank. Dali lang hang kuan, hanim ni. Gloves. Gloves, gamit ni Kazong Gabriel, te. Salamat, Kazo. Kailing, halo sa minto. Thanks, te. Ano man ni? Tingin. Hi, Ming Ming. Iring. Hala, ka nice. Sana all. Jacket ni, sakto ni mo father. Sana all. Thank you, te. May pangasunod na. Ja, Paris. pa. Paris. Hala, naghanap ka yung pantalon. Hala, sana all. ba yung tawag? Sama na, di. Hala, naghanap ka yung pantalon. Wow! Kaya ka, day? Wag. Hala, dapat guys, pantalon. Naghanap siya masigo ni mo pa. Nice, te. Damay favorite mo. Wow, orang, sama na, orang siksi hati. Adar na. Full Kana, dress. ato ng kinkin. Pang bayan ko na. Day, ako may kinkin, te. Gusto mo whole dress. Day, gusto mo ka na ni Day, whole dress ni ate mo. Orang kabantang mo ka nice. jacket. Wow, nice ka to whole dress, te. Majakit na dito no. Wow, orang ka view. Na, anay, jockey. No, dito no. Wow. Pang travel. Lagi na aircon sila. Jadi ang mga short. Ate, sakto sa kaso, te. Kaya maarang ka dyan yung kuya. Umay, Gabriel. Wow. Nice kayo. Dapat mga sanina. Ang lapa. Naghanjoy masigo ninyo. Sama. Ate. Lago tayo ro. Dapat. Tempa, gusto ka ito panalawin rin mga shorts. Ano naghana, te? Lagi ng kur naghana ka itong short. Hala. Dapat. Wow, Dapat jacket. short. Lagi mo po pastilan. Wow, jacket ni. Dapat pod. Hala, grabe ka sa short, te. Kaya pa. Nagbahag short na rin. Yo. Ano ba naguwan? Wow, sana all. Nandang ka yung shorts. Ha? Hala, sa mga lang. Ano sa? Ano excited ka? Ano sila, te? Lagi na po. Paano sa ito? Sa lima na si Babaw. Hala, te. Era ka na yung jacket. No. Hala, sana all. Wow. Te, era ka view ka, Zo. Lima. Baby. Wow, dan na po ko'y pang tugnaw, te, diya. Ang lakaway. Hala, nice ka, Zo, te. Thank you, te. Favorite na jacket. Ha? Favorite ko na ang jacket. Blue. Hala, nice ka, Zo. Dress mo, good ni B. Ako ning tao ka kay. Sakto ba ka? Hanay sukot kayo, masakto ba? Ako ning tao ma. Kana. Hala, ka view. Nice ka, Zo, pag-dress te, diya. Color blue. Hala. Original pa, Jud. Original ka, Jud, guys. Ka, Zo. Na. So much, ate. Hala, nagana ka ng dress. Dali kayo. Bayot ka ke? Dako mo kung kabaw, te. Hala, ragas ka swerte na nang makasigo. Sakto ni sampag umangkang daga. Nawala. Ha? Pud. Oh. Hala, di na pud. Hala, rang ka-view ka, Ajo. Sana all. Nga ngay, rabagatod ko skolor, te. Ay same kay. Pabog man ko. Gana uy. Wow! Tara hinoon. Tara ka nice, ka, Ajo. Hala. Asay nice. Parang ka-beauty. Nice. Uy, kakinkin ko no, kakimkim ko nung kao, te, di ah. Hala jud na. Kare ka papa sa liko. Hala jud ka. Wait sa. Sabi sa kilo. Hala, ginawa ko. Hala jud ka ma. Hala, kini. Aray siksi ha. Hala, gajud. Aray siksi ha. Pajan. Hala, di dapat. Pang travel naman jacket. Tay sa, wait sabi. Mama. Dati pa. Siksi ka tong short. Short. Abi, pwede ni kuya. Pwede na mo kuya. Mga short dati. Mga beating shoot. Biting shoot. Dapat eh. Nice nga jacket. Pang travel. Iyubo. Hala. Tanginday. Aman. Tanginday. Kainday. Kainday ko na rin di ah. Gamaya. Wow, rang ka siksis. Kim. Butangi. Gamaya. Dapat. Oh, ate. Wow. Nice ka yung mga t-shirt. Mga whole dress. Nice ka. Wala. Karena jay. Ala, ang napili na ba? Quality. Ma, nabili na ma. Nabili na. Ma. Hala. Wow, dia pun. Uy. Ha? Yo. Hala, dia nate. Mickey Mouse. Mickey Yo. Mouse. La. Dai dia. Wow, sana all. Wow. Hala, grabe lipat ang Inday ti. Ane? Wow, wait sa kang ate bi. Wow. Ma. Thank you. Yeah. Thank you po na kayo te. Wow. Sama ni. Makaon.
Tato piece. Hala, grabing daghan na ka-adyo. Yummy! Lati, niya. Daghan na ka-adyo di pa dala ati. Baby shark! Melt oatmeal. Makainday ma? Ano yung towel? Hello, Mickey Mouse! Tingnan mo naman. Hala, te, diyan natin, mga ganahang inday, coloring books. Yeah, mga princess, the shark, diya si Frozen, hala, Mickey di Mouse! Frozen, Mickey the Mouse! princess, Pa hala, Mickey Mouse, ma? diya pa yung Mickey Mouse. Diya guys, darate, nice no, darate, sa Mickey Mouse, diya natin, Aliana ko no, Aliana. ha? Aliana. Nice ko na diya. Surod ka rin! Salamat eh, aralipat ang Kim Kim. Sa mutari, grabe lipat ang Kim Kim. Diya, di na ibulag ni Kim Kim. Dati, Ama, di na ibulag ni Kim Kim. Guniti day, guniti day. Diya, napod. Napod guys. Hala, grabe. Naghahanap ka, Ju. May butangan si Daog. Butangan milk. Thank you, te. Grabe, butang na rin guys. Isa ka pitsi. Diya, sunod. Sugar. Light brown sugar. Diya guys, may sugar. Pangkabuok. Duha. 2 kilo. 2 kilo. Na. Ma, crayon. Wow, grabe crayon. Kaparis, tas Guniti. tekon. Guniti na yung Barbie, crayons. Barbie. Dada po yung trakrak. Kinsa man yung trakrak. Ako ya, dapat ako. Atagsa din sila. La, salamat ka, Zote. Wow, Lipa yung tao mga chikiting. Ada ning duwa, ano? Wow, dada yung mga toothbrush. Thank you, te. Makinlo na dyan na yung mga ngipon. Panotras mo ka na lang. Wala biara kinalamin. Hala. Hala, di lagi paabot sa mga chikiting, te. Diya. Na dyan. Hala, ginuko. Diya pod. Ay, abot na po ni. Diya pod. Ginuko. Hala, ginuko yung NM. Lala, ginuko Ay, sila. abot na po ni. Disa. Wala man eh. Hala, asakin. Hala, ginuko si. Hala, sana all. Sama ni. Pringles. Hala, sana all. Dete. Hala, insa man ni. Wow. Look. Pringles. Mata na ko pa, insa man ni. Ha? Sama ni. Mga Christmas. Ay, ko na na, bro. Di mga kuwan. Iba na rin mga view. Sa atang muli yung manini. Uy, hala. Naira ko ko. Iso natin. Wow. Bidan. Si. Buri tayo, ma. Ma. Buri tayo. Pahumot. Ano ba nito? Pahumot ni. Pagwapa. Mahumot og pagwapa. Hmm. May sa man eh. Ha? Lang. Yeah. Mga pangsabit manis bag. Yan na guys. Pangwas sa silahan. Gamit. Maraming sa dari itong face mask. Uy, kapatid, may kalabi pa. Yan na guys. Pahumot siguro ni. Kami po pahumot ka na. Mama na uy, pang pahumot na ako. Vanilla, Bath and Body Works. Yan, pagwapa ni Tip. Aray, masunod. Ha? Uy, hala, lipat. Sana all. Hala, di apod. Hala. Oh, hala, Kim. Tanaw, Kim. Wow. Sana all. Ang pagkakatong chocolate. Hala, Ti. 135 pieces kung nagsud sa isa kaya ni. Thank you, Ti. Hala, grabe ka din yung mga ngipon ko dun. Ayan. Titikin. Oh, ane kaya. Dapat mga sini. Ikot may musudli. Section. Guys, mga labaka adares koan pang bakbak sa likod sa mga bata. Salamat eh. Lagi sa likod na. Ano naghanap? Hala, day, arang kahimos. Hala, sana all. Hala, nanay medyas ukipit. Thank you, te. Salamat. Medyo man kanya ate Tipin. Salamat, te. Hala, grabe naghanap ka susud. Wa mamay katunga. Ay, kuan. Coffee creamer. Ang nakakadyo. Te, day, ang nakakadyo coffee creamer. Sana all. Hala, ang nagalipadan ng muti. Kaya lagi yung crayons siya. Hala. Ngunit yung crayons din. Ito na pita. Ang gadapod. Biscuits para sa mga chikiting. Wow. Ngunit, ngunit tayo. Sana all. Sama ni. Uy, diaraya. O kinkin. Sakto dyan ito. Imong ipadang kinkin. Kaya magbasa-basa kinkin lang eh. Lamat eh. Ang gunitin. Kaya mo nang basahan lang.
Hindi pa. Wala mo. Asa abrihan ni guys sa. Sana Pa. mo. Abo ni. Lang, bagawa na doon. Wala, rin ka nice. Wala ka ko auntie. Rin ka humo. Kung ka azo. Wow, mga habaw. Tagsa, day may kay Ate, tawil di ay. Habaw. Mga tawil di ay. Salamat ka, Zote. Pastilan, masukan na kayo magyabrihan. Ulo ka na, oy. Wow, sana all. Nabita ko na earphone sa ilaw. Na-earphone ko na sila. Tawil di arete, di ah. Kayong kong habol gani ha. Kaya ramang buka na ni aman ihabol. Bukan sa. Hala, di na po. Dala ti. Rang kapiyo ka zo. Hala, ganahan ka zo ko yan ni Jack. Nay, kalo. Bakit ka ba? Kaya na mo pa. Turno. Ay. Christmas to. Dapat. Uy, pastilan. Di nakapag mag-shoes ang baby. Wow, nice ang shoes. Sana all. Wow. Nater, lipas ang kim-kim ka na kong sa shoes. Hala. Arang na ni mo. Sinsya na mo guys, kaya pick up the rest ang mag-i-unbox tan kay mo man may laing kuanan, kuan. Christmas mo, dagana. Kada Christmas arang naghana ka so. Thank you te. Magamit din sa mga chikiting, magamit na mong tanan. Sa manikin. Hala. Lami, aman mo. Week oats. Hala te, dara te de ah. Salamat te. Day, lagi mo medyas, day. Ano ma? Day, balik. Halo, lagi na ko grabe naghana. Ito mga t-shirt. Wow, small. Ubo ka, bi? Ubo mas kim-kim, guys. Wow! Hala, long sleeve. Uy, nice ka, Azo. Hala, ti. Ano ka nice? Wala mo, Ate. Wow! Marahan ko kim-kim na rin, tita sa pangabihan. Marang ba kim-kim? Salamat po naman. Gisukod di, kaya nga siya kuan, marang nija. Hala, rin mga shoes. Sarang kanindot ka sa shoes, ti. Hala, rang kabiuro ba siya ka adyo. O pa ni masuong ati na ay ilhan. Hala. Kasi makasuot na ni. Yan, suot na ni Juya kay arang ni Juya. Yapod, macaroni and cheese. Wala talutoon. Yapa dyan. Pa, kailan ka tuok di? Uno? Yarud. Wow. Alo. Derate, macaroni and cheese. Yapa di akap to. Nescafe. Pwede sa mga Nescafe ha? Oo. Derate. Amerika. Taga-Amerika. Kuno ni nga kapit eh. Taga-Amerika nga kapit. Nalapis na. Uy, hala na Dami pisulong unra man. ba? Ano man eh. Isa tang tanong. May unra ba na? Ani ka nang naay saingan dani. Macaroni. O, magluto pa nga ni. Macaroni tili ah. Salamat. Ano pinagang pabitay? Nanami daghang pa kuan pabitay sa bag. Kani Jay, lami ang duni ka ato. Uy, hala ka na magud aron nami agad na kaso. Ang ginami ang chocolate. Para pang sagol sa spaghetti. Ma, kape. Kape. Kape na na ikuhan. Tapos guys, napoy Kape na Swiss may marshmallow. miss. Hala. Kape ya, ma? Hmm? Na Swiss miss. Fish miss. Dapat kare. Medya. Mocha o kokwa. Kare mo. Chocolate. Oh, sana all. Hala! Hala, day! Hala, sama ni day! Hala, mudjol! Mudjol ko no, te! May mudjol! Hala, arong ka-view! Sana all! Hala, Mickey Mouse! Ang toothpaste. Hala, ginuko, arong lipad sa mga Dapat tikiting! mo toothpaste duha. Apa, katong kuan, macaroni, Salad. cheese. Hindi. Pa, maghanap pa man dariti. Kaya mga t-shirt. So guys, t-shirt ni Kaaban nila rin sa tunay puti yan. Yo? Yapod! Yehey! Malima. Yapod! Mga t-shirt. Mga nice na pag pila. Ma? Ano ni? Ang cherry time. Country time. Pink lemonade. Ayan. Nanday. Lemonade. Wow, ang lami ka rin sa daan nato. Wala. Sama ni? Ka sa daan. Sausage. Wow! Sana all! Makita yung ito. Karate, sausage. Salamat eh. Grabe ka dyan. Lipad sa mga chikiting. Arang na mong lipad sa tandan. Paningat may panguling. Ilan? Paningat may panguling. Kiling ka po, ma? Biti, arang naghanap ka azo. Pagtabangan sa arang naghanap ka azo. Ang paningat biti. Sa kim-kim niya. Ako na isang jul.
Pating mga manok lipay. Karon pa ka kita. Lipit Kung sa kita ginarap eh. Tama ka dute. Lipad sa mga chikiting. Tapos lipad ni Kim Kim sa shoes. Yeah. Oh, nice. Bahay ko na ni Jate. Kaya pangragi brown na nato day. Pangragi. Look. Narinig? Wow. What's this? Lalaki mi. Uy. Wow. Yummy na. Top ramen. Hala, grabe. Toasty. Sana all. Hala, grabe. Salamat eh. Bumutang na kilid. Laos na. Mato na ka magamit yung duna. Tapos ko ano. Jadi ay. Wow, Kapan, yummy. fishmish. Toothpaste guys. Pare sa tos ang kuan. Brush. Ang karaghan. Gani pataban mo. Wow, nagana ka dumas, ti. Di na ka din may mapalit-palit tumas. Salamat ka dito, ti. Kaya nagana ka ado. Mamas. What's this? Hala. Isang nig. Tabi. Tabi. What's this? Pakon ka. Hala. Look. Yan talaga masarap. Hala. Nagana ka ado, guys. Di Hala. Ganun ko. Dapat. Isang kilo. Hala, guys. Di aron nagana ka ado. Yeah. Salamat ka dito, ti. Pangutang naman ni ice cream mo. Hershey's syrup. Lamingan ka Guys, pa rin. Marami kulit. magkuan. Kulit naman na. Hana ka zuti. Tama na. Yeah. Uy, naapod. La. Mais. Mais. Ano na? Kada pidaghan ka dung kuan guys, ya. Spaghetti sauce. Kada karisa Kare. sama ni. Spaghetti original. Dan noodles son. Di ang lagi spaghetti ma. Kada guys, mori masa dari. Karag spaghetti. Ada pa spaghetti. Oh, paabot guys, pag birthday ni kuan kuya Gael ang ni papa. Darating dia. Spaghetti Hana ka masarap. ado. Salamat Na, eh. kasi kwarto. Tama na. What's that? That's that material. Ni. Bulpin. Gamit ni Kado ninyo. Uy, sulahan. Oh, di ba? Naghana ka adjo. Wow! Wow, naghana ka adjo ti. Ano ni? Mga Touch sampin. magic. Magic tip. Ano ni? Magic tip. Ang gamit na sa eskwelahan kin. Isda na kin. Aron di makabagag kin. Kaya naghana bulpin ti. Tagsa na tang kaong inda. Hala, tagsa na sila ka. Di sila talo. Ako ni. Agka kim-kim. Kung mahurot na ng soda na soroton, soda ng tulo ka bata dahil padagbalik ng kuan. Dahil ako lang. Wala, tagsa silang kalo, silang tulo. Salamat ke. Wala, ginoo ko. Sana si Lupin, naring ate. Ala, ginoo ko. Ala, te, di ay, aron ako ang, ano ni? Prepare hair, moisturize. Isa mo ni, ultra healing. Lusyon. Ay, lusyon. Kuha sa Oh, di day, lotion day ni, lotion. Ayan, guys. Ang dati aka ato. Day mga sanina, grabing daghana. Christmas na po. Mas. Dali ay mga t-shirt, grabing daghana ka azo. Hala, grabe. Gamit ka dyan ikaw sa mga bata, kaya kayo mga eskwela na. Ano ko yun? Ito man ma. Hila. Habol. Wala, di pa di ay. Yeah. Now. Mga t-shirt. Dadapod guys. Yay, yeah. Wow, sana all. Thank you, te. Orang sanina na hindi. Umaga man. Kaya itong liliin. T-shirt. Ayan, guys. Ang good. Uy, hala, maarang ni Kim Kim. Hala, nice, kaazo. Pag-snow boy, ma. Ha? Kasi. Kaya itong liliin. May dagan nga sanina nga nila. Hala, uy, sana all. Dati, pang snow. Pang snow. Kumanay may snow darete. Tingtog now. Yeah. Nice. Daong maglakaw-lakaw po na may ipang suo. Mga to, mga maglaag-laag. Nakabuok. Wow, di good. Hala, sana all.
Puti, hala. Ang kanais lagi ka azo. Ma, ako isa dala, ma. Hala, ang kanais. Wow, ang kanais ka azo, te. Jacket. Sana all. Ang naghahanap ka azo jacket. Uy, ako Kabulot mo ni Matil. Kabulot niya. Paliharan lang guys. Ma, Jacket ako niya. nagtitinun, ma. Tanan. Buksan. Good, si. Hala. Ako, jacket, te. Hala, grabe ka nice. Hala. Ayan. Kasi kataga natin na mga jacket guys. Kaya grabe naghana. Ito. Jacket Wow. eh. Hala, ako, ano eh? Good, mga sanina. Hala, ma. Hmm? Imo ha? Saman. Kalo. Ito guys, mga sanina dia. Nanila man. Ay, nanila. Nanila. Gusto, ghost. Wow, orang ka nice. Sana all. Hala, orang ka nice. Sa batutila na. Dangin. Bugnawan siya guys. Tila. Ma, ako, ano ma? Ano mo na, isasuuli mo. Nagbang aglang yung Nice. pag Manila. At yung mga t-shirt. Wow, warang naghanak ka ng t-shirt. Ay, di na, jacket. Hala. Nice, te. Thanks, te. Yeah, Manila daw, gidilaan. Sakay. Tara. Lala, puli mo sud, puli mo sud. Wala ko masal ko. Saan ko ma? Yapa, nadapi face mask. Hala. Masal ako. T-shirt, daghan gazo. Face mask, t-shirt, arang daghana. Lambaki. Wow. Kim, insa man kang ate, Kim? Insa man kang ate? Atong ibalik yung takot ma. Dahil Salamat ka, Ate. Ma, magpadana ko sa Manila. Ito guys, manutuwag ka tong last. Padana Patong ko, t-shirt ma. na rin mga ipanguha. Bye-bye. Thank you, Ate Josephine. Bye-bye. Lagi naghana. Alay, putos na skin kin. Ipadala ko na nga na Texas ni. Baragbi. Wow, orang naghana ka dyan ka Kim. Sana all. Wow, orang lipas ang Kim te. Thank you, te. Lipay ka, be. Main caman ka ate Tipin. Salamat ka, Azuti. Orang lipas. Ha? Aman. Ate, grabe ang mag-iambak ang karton, te. Grabe ang mag-iambak kay. Para igo dari. Grabe daghana. Uy, sarang ko. Salamat ka, Azuti. Kaya mag-i-arrange. Siya rin may mga puti lang ito. Di araw naghana ka dyan sabon. Ha? Sus, patilan yun ako. Thank you, te. Dagang mong baby girl. Araw ni Padjak sang duaan. Harap mo to, nay. Kanedi kalima. Tidak na sa shoes. Wow. Sana all. Dada po izahang coloring book. Wow. Wow, lipay ka day coloring books day bago. Wow, daghan ng coloring books. Nakari po di isang kari di ah. Wow, na isang color. Salamat Ate si Pen. Sana pa isang crayon. Wow, nice day. Uy, mga princess man day niti. Uy, dapat ilakin kinti, mga sakjanan. Padan ng sakjanan. Dapat ka Kim dia. Wow. Lipay ka sa Kim dari ti dia, mga kuan ni ja, duaan. Sana all. Grabe Christmas ang nagana. Maduno na pero magamit na ito. Dati, hala, salamat ka dito sa power bank do kabuok. Thank you so much ti dia. Ay power bank kay nga rin guys. Napadjud ilang crayons. Grabe naghana 64 ka buok. Pastilan. Karatanda. Sana all. Dera king gunitin na yung mga crayon kins. Wow, M&M. Ay, isa. Isa. Dapat day. Butterfinger. Thank you, te. Nara ba ni Maning ma? Datud. Sana all. Chocolates. 135 ka buok. So, nanay bahin-bahin na rin mga sikiting, te. Dadapod, te. Sweet smile. Candies. Pwede na. Ganito ya, mga candies. Pwede ni karama. Grabing daghana ti di ah. Ilan ginuko, salamat ka Juti. Grabe sing daghana ka ajo. Salamat ka Juti. Barko. Marang ni mo ya? Marang. Dati ang gipanguan, kay mo pa nang panawon. Dati grabe daghana ka ajo. Salamat ka Juti. Sama na yung mga face mask. Dati yung mga face mask tayo ipang kuang kuya panad sa silupin.
Hanggang magamit tanin sa eskwelahan. Daghanan. Dati hala, salamat sa kaadyo dariti. Des pahumot di. Arang kadyo pahumot, kaadyo. Ya. Mara dyan tayo pahumot ng mga lakaw ta. Sabi ka dyan, tili ah. Arang humuta kaadyo. Salamat kaadyo, ti. Kali dyan ang ipagtipan man. Ha? Pagtripan ko nun ni Jati. Pasti nga yung bata agaraan dyan, ti. Hmm? Yam. Agaraan Yara dyan, di ay ti. ang gusto ma. Tama na. Butang man na atos kuan. Spaghetti. Ara pa dyan ni. Binagamo lang ta. Dala guys, ang lipajan to sa mga sikiti. Muin saman mo ate, be. Salamat ka, Jote. Isa kayang ate? Salamat. Ikaw, Kim? Ikaw, be? Salamat. Thank you, te. Anong gas? Ha? Nakerat ka? Jote, salamat ka, Jote. Dari dia. Sa charger out sa power bank mo dahil inang ate dia. Do kabuk nga power bank. Tinagat ko dari mag kuante. Sige kalubat. Kaya na power bank. Salamat ka sa Jote. Do kabuk power bank. Grabe. Yan guys. Salamat ka dari sa power bank te. Dapat ikaw te. Salamat ka Jote. Wow, arka nice. Do kabuok. Tag sa Miss Gabriel. Mang lakaw. Madagawa. Salamat ka, Jote. Grabe ka sa nang lipaja. Kamot ng mga chikiting. Arang namang lipaja tananti. Kaya arang kanais ka, Jo. Wala, gano'n ko nakabag. Nagasukog nga rin, tidi ah. Wow, sana all. Ang ikaw, Kim? Ang iyong hilikiti. Wow, lipat ang Kim-Kim, te. Kaya arang naghanak ka, Jo, isang drawing-drawingan. Ito ah. Oh, napad sa isang daghang duaan. Sana all. Napad sa isang shoes. Ano kay module day? Nakay module day, no? Wala ko sa bag di ah. Kira ka naman day? Sa kuya. Ganan. Pagsintre ba? Dati arang kabyo ka, Adjo. Salamat ka, Adjo, te. Karon pa ko kabagong nga ni. Salamat ka, Adjo. Kagawas. Panit For the first time. Kabag na kasi kugi kagawas. Nakakaulok na ni. Sada na yung power bank. Tingnan ako maglisod na ni Kuan. Duha na kabukang power bank, te. Salamat sa ka, Adjo. Kaya isa. Saka power bank. Sada pa dag-isa. Kaya. Salamat ka, Adjo, te. Kaya. Syaro, mga lubat pa niting duha-duha na yung power bank. Syaro, gado mga lubat pa ni. Tumutulo ay mo. Na guys, grabe. Power bank ipadang ate 4,000. Saan ni? 4,000 ma. Sa karing isa mo oy pila ni. Nakusip. Karing isa packet. Nakusip po ma. Ang power bank kuan si ja 2,000. Nakusip po. Karito 4,000. No, grabe 6,000 tanan. Grabe salamat ka Jote. Grabe ka dyan namang lipadja. Thank you so much, te. Nakusip po na. Ha? Nakusip po. Gani? Kuan ni power bank ni Day. Aron di na malubat agad ng cellphone. Kanina naman itong isaksak. Salamat salamat ka so Ate Josephine. Grabe ka dyan namang lipadja, te. Di aron naghahanap ka dyan kuan, di ah. Di daghanda rin ka na ay hold dress. Magini na marang ni mahol dress ate. Ato na lang man isang pagumangkin nga dalagita. Nga sakto din isang lawas. Okay. Si ate? Gumadyan man to si Ja. Arang din ni Jati. Te, grabe ka dyan namang lipadja, te. Naghan ka dyan salamat Ate Josephine. Salamat ka dyan ka dyan, te. Sa imong tananggi. Kuante, pada. Grabe. Grabe dyan, guys. Arang ka dyan ka dyan kabutas Ate Josephine. Thank you so much, te. Dyan, di ah. Grabe, di ah. Karoon pa ko kabaging, ani. Ikaglayng nasod. Sada pa si power bank ipadang ate do ka buok. Grabe manubat man yung mga kasilpunan guys. Ya. Gamatoy ra siya pero grabe daki ukuan. 4,000. Nana pwede ah. Ay pahumot ni te. Ya. Pahumot ang kanan ito pa. Dini cellphone day. Kaingan mas kim og cellphone day guys ti ah. Ha? Dini cellphone ayo ihagbeng ha. Gamitin lang. Ha? Grabe ka dyan, te. Salamat ka dyan. Te. Grabe ka dyan. Chocolate ya. Arlipads sa mga bata, te. Kaya na yung mga chocolate, di ah. Bahin na naman nila sa mga bata. Makatilaw in taon pag lang nasod. Makatilaw in taon pag chocolate. Hindi kas lang nasod, te. Salamat sa kaadyo. Mga chocolate na nagkachabi. Thank you so much ka dyan, Josephine. Kasi nugdanan pa dyan si ate. Grabe ka dyan makakuan. Support ta. Salamat ka dyan, te. Love you.
Minsan man mong ate, be. Salamat. Chocolate eh. Kanta. Thank you so much kadyo ate Josephine. Grabe na appreciate ko na mo kadyo te. Grabe kadyo. Matabang. Thank you so much tin. Wang. Daghan kadjong salamat ate Josephine. Manghinaat ko nga daghan pang blessings nga moabot sa imong tibok pamilya te. The more good health, the amping mo kanunay diha te. Salamat kadyo kadyo te. Grabe gyud daghan na. Pastilan Ginoo. Paningot gyud mig panguling. Paningot mig panguling res box arang daka. Salamat kadyo te daghang sabon. Nahumuta kadyo. Dapat hang pahumot. Charang ko dapat mo pahumot. Salamat kadyo ate Josephine. Thank you so much. Guys, nang manamig unbox. Grabe ka jud. Matabang, grabe naghana ka adyo. Sakit ang likod og kawan dinuko. Naghana dia. Salamat kadyo ate Josephine. Sada po dia. May mga whole dress dari guys nga gagmatoy. Sumaarang gud ni dato sa pagumangken. Napinsan nila nakadar na. Nice ka adyo. Arang rabad ka adyo ka nice. Ganahan to ako te. Sa kay di man maarang na. Nice ka adyo color. Salamat ka adyo te. Na-appreciate sa na magkadyo te mong kuan. Salamat sa kadyo te. Thank you so much. Grabe. Nadya mga tao nga mga buutan sa kadyo. Sa una pa dyan is ate. Di dyan magduha-duhag tabang. Salamat sa kadyo ate Josephine. Nga manghinaat ko nga daghan pang blessing nga maabot sa imong pamilya te. Nindong duhas kuya. Sa imong only son. Salamat kadyo ninyo te. Manghinaat ko nga daghan pang blessing maabot ninyo. More blessings and good health nga maabot sa inyong tibok pamilya ate Josephine. We love you. Ug amping mo diha kanunay te. Amping mo kanunay diha sa Texas ate Josephine. Na guys, mga video karon. Salamat kadyo ate Josephine. Ug salamat kadyo ninyong tanan guys sa pag-uban namo. Thank you so much. Sige la, kuan chocolate. Chocolate ko na sila guys, kailang tagagi lang mga friend. Tagaan ko itong mga bata to speakers, ha? Danas kuya nang uling na guys. Ha? Bye-bye guys. Bye-bye na nila, day. Bye-bye na nila. Bye-bye. Salamat kadyo. Bye-bye na kuya, bye-bye. Salamat ate. Today mga daghang kuan na rin. Sanina. May mga sigo daris kuan na mga panghatagan dan iti kaya lang namang daghan na kadto sa nina. Agara ganahan aghang mga kuan na guys kay mga jacket nga nay mga salo. View. Ano sa jacket mo? Kuya pa rin sigo man kuya gay kay dako namang kabos kuya gay masigo dan dinisa. So guys, salamat kadto sa pag-uban namo guys. So God bless natang tanan. Manghinaat ko nga daghan pang blessings nga moabot. Blessings nga moabot nato guys. So God bless natang tanan. Ug amping mo kanunay diha. See you tomorrow guys. Bye. Bye kuya. Bye-bye. Salamat ate.